Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May ligon mo traditional hilot. First time nyo na nakita ng video. Tanawag yun para sa inyo. Mayong buntag ma'am. Na unsa ganin ang pamati. Kasakit ako ang bukton diri so good na siya hibot ko ang saan siya busay. Doon ako ano nga. 3 months, dagan 3 months na kay since December pa man. Nakaroon hang to diriga na naiting. Sakit lang. Wala lain. Wala mamoy po yung alay, banhol, magkurog. Ang wala, usahay ka nang pakiramdam na ako, dili na ako siya lihok og tarong ni ako ang kamot na hinuon tungod sa sobra kasakit diri. Naano ko'y time na siya, dili ko siya tanang oras, tanang panahon. Pero naalay panahon yun, sakit din siya. Ito na ang sakit siya. Nagkaroon na ako siya. I don't know kung nagigil na ako lang ba. Di ba ka nag-basag hapon gabi? May ka na magtrabaho magbasag? Siguro sa pag-wash. Huwag ka na maluto, manginaw, anak. May nakabulong sa kuha. Nakita na ko sa kuan katong imuhang mga post dito. Nag-search mo kung hilot digos o naay mo hang ko ano dito ba? Oh, hinapon imong number. Ay, nakita ko na yun eh. Oo. Sa ako ang Facebook page, wala pa po kita. Page yun ako. Wala. Katong na hilot traditional mo itong title digos hilot. Oh. Mga 3 months na din nagpamati. Sige siya reklamo ba? Wala kayo nagpamati, moro ka na. Kanya lagi siya. Kasi katambalan mo ma'am. San Antonio Village. Ano ba? Extension. Buhas. Grass extension. Buhas extension. Sige, shout out ma'am. Sige, silingan ma'am. Wala ko. Doon mo ilakon katong dating kapitan. Suki pa na ko na. Oo. Bagong service na sa Si Squirta. Squirta. Squirta, no? Ako na lang mo shout out kay wa man ni siya Facebook. Oh, shout out na. Shout out yung address. Hindi ka nag-Facebook. Dire. Shout out sa mga silingan. Maayong adlaw sa tanan no. Mga kasilingan, mga friends na po sa Facebook. Naami diri karon kang Sir Eric Hilot diri sa Ravina. Dako ang problema sa akong asawa kay Gamay ra? Gamay ra daw o mahirap po. Mayra. Na pero sa iya dako god kay mo mutlot mo sakit niya di kay siya kalihok. Wakabots tinae. So shout out diha tan-aw na to ang say mabuhat ni Sir Eric sa paghilot niya. Kamo na bahala niya kung naamoy mga problema. Accessible kayo, accommodating kayo sila dire sa mga mga pasyente. So, sige, biyaan ta mo kadiyot kay murag mo padayon na siya sa paghilot. Salamat. Sige. Pareha po kami, inaanak po So tayo. ayan guys, shout out po sa mga taga San Antonio Village, Digo City. Sa ating suki po diya, dagang suki diya. No, so ngayong buntag sa inyo, God bless po. As mong dire, tabangan ko maayo yang ginapamatis ko sa siyempre para sa pagkampos. Ginawa, tanang naman doon sa kuha. Manikamo ta, no? Manikamo ko maayo mo to. May mo ay natin kita pamatis ko. So siyempre sa karon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang Traditional. No, muna akong Facebook page guys. Ano lang, bisitahan lang nyo, patiganahan mo magbisita, Eric Hilot ang Traditional. Okay? So magsugod ako guys, shout out ang God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan. Okay, hindi ka ma'am, tari. Hingga lang. Ito mag-ihagil sa dali. Kamot lang. Ano dyan? Nagbusudan. Imong anak? Asa ka eskwela dong? Sa Creso? Ang sa kurso nimo? Criminology? Criminology? Lecturer ko sa criminology dong. Asal Sa kita? mga review center. St. Louis Review Center. St. Louis? Asal kita? Daghan na siya na sa Davao, na sa Jensan, pero actually diri ko sa Jensan sa Kidapawan. SLRC ba? Nagtap ba ng
Ang among top notch sir karon, ang among karon yun kana si Marquez, akong estudyante. Ug si kato si Katong- Aldiner sa Jensen. Si katong niagi pang tuig na ay top 2 si Bautista, na ay top 3 si Alipio, kaila ka, Alipio. Og katong top 10 sa una pa si Naldosa. Itong niaging tuig pa yun. Niagi sa akong mga kamot pero inyo ha diha gud sa Korea so murag naaman mo yung sariling kuan gud no. Gani pero pwede man mo kuan. Hmm. Dahil pero depende ani kung ma. Pwede Kuya, mo may mo- lagyan mo. Sa kuliso naman Sa nagsigyan. Korea sa misa nagkuhan. Naaman sila yung sariling Diya kuan. gid sila diya sa sulod. Diya ba to sulod na? Oo, diya ra sila Diya lang. nag-concert. Hmm. Wala siya magawas. Wala sila mogawas. Naman daw sa sulod. Diri sa Digos naaman pud kang kuan. Wala mo siya. Okay Naapod na sa niya. kang kilip sa UM. Nagalecture ko kang kilip sa una. Pero karon wala na. Sukad pagka top notcher ni Gander. siya may Si Gander na may nagdala. Unya diri sa Bansalandong naapod sa kuan sa Startup Review Center. Hmm. Guest lecturer ra pud ko diha. Pwede si Danjel. Unsang year na nimo? Trigger ko sa. Hapit na, hapit na. Kapit na, Naman magpapit na na lang na kayo. kapit. Oo. Nindot ito ni Urbade naman. Kuhan mo gani, pas mo gani. Ay, Tambok ay. mo gani siya. Sige na lang sa sunod ba. Wa mi kapangan kay, wa mi kabalo nga kuan pa. Urbade ni sakit. Mahuman ko na ni. Budagan mo gani. Pinitulak na to ni budagan ang dugo. Ubalhin na siya. Sige, Ang sige. akong ginakuan dyan, Urbade siya kay para tanan ng mong dugo. Tanan na lang Dagan. di ay. Magmayang dagan, may tanan ang atong wala tigpatiyon. Ayo pa sige. Ang nahitabuan ni, dire raman. Hmm. Yung na ni, balhin man ni. Pilis dada ba? Sige, sige. Wa gyud may kapangandang kay Sige, nagtuon. sige. Dada, pwede sa kulakit. Matanggal na ba? Ano ko ba? Pila man ni sila kabuok. Tulo. Mao ni kinubugangan. Yan ay kaduha. Kaduha. Yan yan, nanguha ka. Yan ko nanguha yan ni takod. pasar na. Ano eh? Ako Jawa, ano Ah. bata. Ay. Turisa. Mm. Oh. Kuryoso man ko ni graduar og college og high school. Panahon namo puro pa may lalaki. Saan yung para din? Yan sana. Doon dyan ang rasa Sige, ko. ito na pangalan mo. Nako. Sawa sir. Pangalan Ay, ko. sige, sige. Asida? Sheila. Sheila. Lumad Tagadigos parihari ay Tagadigos gyud. Luman na siya. Mm. 1970s. Mm. Ako diri ko sa una sa kuan. Kabataan ako diri ko sa Kasi kasi- sa tayo pahilo ka lang. Ikan mo gusto sila sa ranggana. Sandali pa to ka? Jensen lagi daw sa gikan. Ato kong hilot atong nagi. Ato kong nangulig gabi na kayo. Nangulig dawis. Kapitan man to. Balik mo siya sa kuha. Kinamag yun siya napansin. Bakit kung nag-dance lang sila sa Dawas? O sa ito nga ko. Pwede ito. Kalimutan ka rin. Bawal lang. Sige, kamay. Di pa ni mga itong hiingon ni mo, no? Mukhaan man ako lang ng mga huli apil. Ito, pilot ito babae. Laki. Gamay na lang yun na piling. Balik din sa kinailay gamay. Okay, gamay na. Ha? Talawan ba kay siya sakit kana sir? Talawan kay sakit. Pasado na din imong kuan. Mas Kinabangan. usok. Dunmar na say. Ay, kaayo eh. Dunmar. Tuwan na lang siya. Daghan sa Siguro yung to sa Nikon mang, no? Review na. Naa sila sit down review niya. Naga-kuan na sila, naga-invite na